So sa kalangian nga champurado angel avocado aw lay avocado day kalamay 3 ka kilo aw sakto nga aw sa kapakete sa kilo ay sa kay pagyug ka bayo. Lodo. Flavor and color. Kokwa. Kokwa. Dahil na Ito na? Anak ko ng pastor. Okay, kay Renton. Gini mo rice na? Renton? Dami. Buha na mo? Katapusan na bridge na nanay lubi na nanay lubi yun na nagaonon ready to eat. Sila sir sila sila pang plato o kutsara yun sige. Sige, kung ano yung sabi mo, hindi ko naman. Sala nila.
kuyo dito sa kuan. Pwede ka rin kayo ano. Ayo, kuya na kuya, kakagari na kuya na kuya mo rin ako. Kuyo para sa... Dire dire agi dire one way exit o pagbuyo ra sana pagina nga enjoy eating sulit pa ni udto pwede na pa ni udto. Gusto na mo, Lord, na ipasalamatan ka. Usa ka maayo nga pamatasan alang sa inyong mga kabuhatan nga gahinan ka o importante nga higayon alang sa pag natuon, pag-ila-ila kami mo. Aron, eksakto po na nga mo nga pagbalik sa pahinungod sa among mga pagpasalamat. Unsa ang imong ginahimo sa among kinabuhi, unsa ang imong gagi lauman. Aron nga Ginoo, sa katapusan ni ini nga kinabuhi, ah, hamubo man or hataas ang imong ihatag. Wala kami, dili kami ni mo singlon sa mga kaayo ni mo. Tungod kay gibalik na mo ang angayan kanimo nga pagdayeg, pagpasalamat. Hilabi na Ginoo ang imo nga tinguha nga kami hawason sa dili lamang sa kalisod din hini ning kinabuhi. Pagantos nga yutanon. Kun dili sa nagapaabot nga tunglo sa pagpakasala nga mong impierno ang linaw nga kalayo. Nagingon nimo sa balangpulong nimo dili ka buot nga dunay usa nga makapunta dito kun dili nga makahinulsol kami. Ani Lord sa matag higayon nga managtigom kami na pangayo namo nga susihon nimo amo kasing-kasing. Kung pananglit Lord nakahimo kami og usa ka butang nga wala nakapahimuot nakapasubo kanimo. Karon Ginoo ginapangayoan namo og pasaylo kabangi kami nga dili na itabingas ang amo mga dila. Nga dili kami makasulti o butang nga makapadaot sa amo nga isig katawo. Amo nga mga kabataan, dili sila namo matunglo. Dili namo sila ma kasukan nga wala hinungdan. Busali kami Ginoo nga ang amo nga mga pulong magadala og pagtubo. Paligon sa amo nga isig katawo. Nga dili kami maluyahan tungod gisulti sa usa namo kay igsoon. Ingon nga ikaw Ginoo naghatag kanamo kusog. Panalangin ni ang mga butang nga ginahikap nila sa matag adlaw sa pagpanginabuhi. Pananom. Palayo Ginoo sa mga dangan. Nagibuhat sa kaaway aron sa pag
palisod sa among nga pagpanginabuhi. Ipasalamatan ka namo sa ulan, sa init, sa imong nga pagbalanse niini. Kay ikaw ang dunay ayo nga ikahibalonan nga mga panghitabo nga gitlanag. Tuloy kami nga magpasalamat san pa kung dili kami abot sa tinutuyo og tinguha tungod kay makinadmanon ka nga Lord. Kung adunay mga panimalay nga nagaka iusa wala nagakahisog na usa ka tumong malipayon malinawon